Main di diri kay murag daghang mangagi diri da. Diri na po ko mangilan. Ubay man, luoy di ko anang mga pareha ng sinilimos bay. Ako paghatag na nila ba kay tarong Luoy man kayo ko. kini tanan ako sa Celia ba murag kina kay hatag. Ah, grabe. Maay giday kay isang tao bay. May nang kaloy atas Ginoo ng abon grasya ba. Ah, tasya dodeng. Timos. Luoy taon ka. Timos. Luoy taon mo. Sinapag ng kahayag. Sus, kaluoy taon kahana. Oh, wag na number 1 ako tabanganan yun kay. Luoy taon kahana napag na. Naana po diri mangingilad o karon kanako. Timos taon mo. Luuya taon sa tao. Luuy sa tao. Luoy taon mo. Luuy. Napag ng kahayag. Luuy tawhana. Oy, luuya ni tawhana. Oy. Luoy kay ni tawhana. Luuya, dara daghan kini. Oh, tag kuan kini tag 5 kon. Natos ako. Sigarilyo na po ni Ron. Sus, pertig itong maayo wag batasahan na tawana. Kay sus, puro gitik 5 ang gihatag. Ya, tawana. Mangilad ko di ay. Yahak, hindi siya ko'y mangilad. Ako pa'y nailad. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Sumpa ko Yan, di ka na naiya sa ginawa mong iyan. Biro. hindi Pwede ko mangayong number ni Mumiga. Kada adlaw ko ni mo mangumusta. Bisan ang sa tuntok nga di makasamo. Anli at topic baby di ka maglato.